Hey guys, naday kami diri sa Basakan, diri sa Baungon, Imbatog, Bukidnon. Niya mong side epic ko na sa Kuluyo po tang isa. Mo ni ang pinakagamay nga humayan diri sa Baungon. Oh. Pagkaron wala gid siya tubig kay hindi siya pwede nga patubigan nimo punto kay panlata man ang nagamot ani. So dire tayo sa pit guys. Mo din siya ang gitawag og niya kaning sapa. Mo ni siya ang gitawag niya. So wala problema diri sa tubig. Ang problema lang nila diri guys, tubig nga mainom. Madamo kagid na humayan. Og katupong dito guys side area muto ang kaning papaya farm. Laki po tong tuwa dito sa unahan. Okay. Kani akong kauban mo ni si Juan Gilod naman yung kasama niyo kalahi niya. Kini ato bang may kabingalahan di guys kung tawag ni sa kuan probinsya ug kanang Balanghoy. Oo. So, padayon ni sa mong baklay kay na may target area nga amo atuan. So ang atong sakad sa atong mga panahon guys medyo alom-om may pagkataligsik. Di kayo ni kuanda ni safety sa kaning mga bata kay magtaligsik gamay hilanta na. So magkaping-amping punta kanon ay no. May bakante ngayon tao mo ni siyang yuta po nga gatamnan og mais. Ay sarado na po imaan niyang mga tao. Ayun yapon sa itong pagbaklay guys. Okay. Ayun yapon sa pagsigarilyo mga guys. Na kung kauban no nagdagot ng sigarilyo. Okay. Sa tirin diri sa Baungon Bukidnon mo ni siya ang pinakaluwag nga patag sa probinsya. Doon na po'y bahada pero gagmay ra po siya. Di ingon sa misamis nga gamay ra patag. Dagan makikit. Okay. So follow ta guys sa atong swiper. Naguna atong swiper. Nawa ng tubig guys so back to back. No, back to back ang tubig dyan. Pispan mga guys. Pwede ni siya mag himog pispan or mag apply kag DE. Okay para hindi ka mawadan og isda ops eh. Okay. So sunod lang yapon ta sa atong swiper so murag wala lang gidalan gid diri. Okay. Naasaag man siguro ta o napapag unsa bagha ni. Okay dalan ni guys. Okay, sugot tanig sa pabay. Huwag mong kabalaka sa mo kay anad ni ani guys. So, wala na magidalan dari. Yun na ni. So, backing ta sa tong agi guys. Kay walay dalan. So i-continue na ko niya ang video kay para masubay ninyo ang area sa Baungon side sa parang sitio Mando. Sige, okay, bye bye.